and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Sensei, wala yung kay bawa na. Ah, Nga na kayo magkang uyab ta. Nagdamgo ka imok? pero, Nausam taong ka imok, uy. Kanus na ta magkagisugot. Nga nung ni-claim naman kang uyab na ta, ha? Sure di, uy. Bia, Nakamat mo na ka imok? sa ato pa, dili kita uyab. Nga naman laging magkauyab man ta. Sa ato pa, wala to nimo ang imong paggakus ug paghawak nimo nako dito sa mall human sa pag-hostage nimo. Hilak-hilak pagani ka. Nalimot na kaniya na. Unya, uyab na di ay ta. Ah, Imok, tinuod na, nakahila ko atos kalipay nga wa ka maunsa. Nga dili di ay ikaw ang gipusil. O nga akong paghag o pagkiss nimo sa aping, wala to'y mali siya. Biis ay. So, tungod ato nagtuo na kang uyab na ta? Oo. Katawanan magkaimok, oy! Katawanan di ay ko. Katawanan kay ka. Sige. Ato na lang ko. Ato na lang ko. Yes! Yes, yes, yes! Uyab na dahil mi siyang pagtuo. Pero mas maayo nga ako siyang giingon adto. May sana magkasuway siya ba? Kanang palaumon, unya uwa di ay. Kunindo tayo sa feeling, uy. Ay! Kasuway na gyud kang imuka ka. Pero sige lang. Paulian raon niya tika. Pohon. Oh, si Imok mo ginoo. Naunsam na siya. Imok! Ah, Ang sama ka? Mura magkagsikokok. Naglakaw, naghinuktok. Paing. Oh, uy. Ang sama ka? Uy, anong kapitong batawin mo, ego? Sakit kaya ko dugan, Paing. Hut kaya kung dugan mo nagbubuto. Sakit-sakit. Ha? Kabut hulo na, Paing. Kabut. Yan, nibuto lang yun, Paing. Ha? Taro ko eh. Nabungkag na. Nagkagutay-gutay na. Ha? Sakit kayo, Ing. Imok, taro Imok eh. Ano ba? Kita rin ba yung duha din eh? Tingali mamatay ka. Ako pa yung mapasangin lang. Si Bako sanay. Imong sanay ko patyon. Binuwang rin ka? Huwag ko magbinuang. Sakit kay kong dughan. My heart, my heart, my heart. Iking, iking. Di masabot ang kasakit. Kaya palaumon ka suha. Unsay buote mong ipasabot imo? Gibastid ka ni Bia? Gikan ka sa ila, no? Iya kang gibastid human palauma, ha? O, Paing. Yes! Ha! May chance na ko! Uy. Asa di ka paing? Hmm? Magninong kagkasal? Ha? Unsay magninong? Kumplito magkog sa imong suit attire. Ah, Kung nalagbuwa ka, ipini musdugan. may pagkakomedyante sa deka, Bia. Uy, wa ko magkomedya, uy. Murag yung kag magninong og kasal. Nay, napay mo sapatos, oh. Tiktak kayo. Bago na, no? Oo, bago ni. Oh, ngiga. Kanina rin ako ipalit. Wow. 5,000 ni Kapin. Huh? Mau ba? Asa lagi di ay ka? Ngayon ni hapit makadini. Wa, makoy laing atuan, Bia. Oh,
namisita raman ko nimo. Ha? Mamisita ra ka na ako? Unya ingon na imong attire? Kaya init arong dako na ginana ka. Nga nung gutaw na ginana ka. Aron makaingon gid ka nga tinarong nga akong tuyo nimo. Nga formal gid kong nakig-atubang nimo karon. Nga sa ato pa? Nagpa-impress ka? Oo, ingon ko dana. Pero labaw pa sa pagpa-impress. Sincero gid ko sa kong tuyo nimo biya. Usa ka kadisente nga babay. Mo nga angay lang nga disente sa kong muatubang nimo. In fairness, angayan sad baya ka? Salamat biya. Salamat. Pero time pa. Ah. Mangutana lang ko ha. Nagsuot man gid ka. Nagsapatos ka og panit. Di ba? Oh, leader nindot kayo. Hamidot ka. Ah, di ba? Pure leader. Oh. Yan sa may underwear ni mo ron. Ha? Unsa may underwear ni mo karon? SpongeBob or Little Mermaid? Lagaw sa nanang imong pangutan na biya. Uy. Tubaga lang ko. Kay naabay ako atong time nga nag-ilog mo ni imok sa brief nga SpongeBob. Ah, Unya, namalit mong dungan og Little Mermaid. So, asa man sa duhay mong gisulob ron? uwa sad sa duha biya. Uy. Sure ka? Sad uy. Naunsa. Mao ni akong attire. Unya, mo to'y akong sulobon nga underwear. Sagot taon. Harry Potter sa ding akong gisulob ron, oy. Mao na kuya. Igagaw yung mismo ni Bia ang nisulti na ako nga namasita sa sipaing sa ila. Pero, gibas sila sa ni Bia. Ay, salamat. May paglaong maghihapon na ko, boy. Kuya, Unsa man? kung wa palang good ka magkinulokoy sa una sa, hagber siya unta mong nagkauyab ni Bia. Kadto bang, kuwag na lang siya manguyab ni mo. Kadong panahon nga magsige siya kaanhi, mo assist ni mo sa pagpanambal. Kadagan sa gayon nga imong giusikan, kuya. Dili gid maihap. Ay, nananggaw ko sigihag. Sudya diha, boy. Bunog na kaya akong kasing-kasing. Di ba? Pero di ko Ah, matras, boy. Di ko matras. Muabante ko. Aw, kana! Ayaw yung surrender! Nganong mo surrender mo ma? Di ko mo surrender. Padayon kong makigbisog sa akong katungod. Nga mo pagawas akong gibati nga to ni Bia. Oh, bahala ka. Mamalit ko laing mga biste ug sapatos ma. Nag-search na ko sa internet ug mga attire nga maka-attract sa mga babae. Kadaadto na kong Bia, lain-lain akong attire. Kanang bag-o gid kanunay ang akong sulobon ug bag-o kanunay ko sa iyang pananaw. Onya be, mag-unsa man ang mga nindot nimong attire kung ang imong underwear mga Disney karakter lang gihapon. Ah, Panahon na nga imo na nang ilisan imong mga underwear, uy. Ako mismo no, wag yun ko makauyon ana. Gani, wag yun mahitabo nga akong gihayhay sa gawas ang imong mga underwear kay mauwaw ko para nimo. Mao nga kung mamalit kag mga biste, pamalit sad og ka ng underwear nga plain, oy. Ayaw nang dunay design. ma, nara mo, nara. Nang malit na gid ko mga underwear nga plain. Plain. Tulo ka color. Oh, Orange, nya tulo ka puwa, og tulo ka green. Jesus Maria Josep. Ano naman sad ba? Ingon ta plain. Oh, lagi. Pero nganong ka na mang mga kolora in town, oy, paing. Huwag yung ka makakitag puti. O di ba, itom. O di ba, bisa gray na lang unta. Ordinaryo raman good nga color nang imong gipang ingon ma. Pero maunay kolor sa mga tinuod nga lalaki. Unsa di ko ma? Fake nga pagkalalaki? Ay, ambot lang ni mo, paing. Ikaw ra yung makatubag, ana. Ay, murag nagduda naman noon si mama sa kong pagkalalaki. Ako sa gani? Oh, ikaw na sad.
Oh, ako. Nganong nagduda mo sa kuno kabe, ha? Nganong nagduda sa kasakong pagkalalaki? Tungod sa imong mga ganahan. Usa na tong ganahan kag mga Disney characters. Ganahan kag Barbie doll. Karon, ganahan di ka ng mga bright colors. Kitsa may di magduda, ana. Ikaw ba? Artist gud ko. Natural lang nga mo appreciate ko mga design o mga different colors. Wow! Palusot sa kada paing. Unya, unsaon man nimo pag-explain ang Barbie doll? Oh, wa ka katingog. Sirado imong bukog. Si imok mo sa gani. Nganong naghiskot man kang imok? Wa man siya ilabot. Ay na lang ko ng himuik isyugad. Ka ba? Trigiro sa kay kayo. Mura sa kag tinod lalaki na. Tungod kay ako ug ikaw, usara. Kung unsa ka, mausak ko. Oh. Mao nga suta pag-ayo ang imong kaugalingon karon, paing. Bading ka ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!